Kay kung kasing lang. Kasing ma. Ay, mo na yaw nagkariling man dito sa kuan wa man tuyok. Ah, matuyo ko na ka. Pardok to. Wala imo trabaho ron isa ka adlaw lang kasing. Oh, bago rin ako sugod. Uy. Wako dahil butik isa ko ang guba nga balay. Maot lagi nang mag-una-una og panhambog. Nya di man gani magkatuyok. Magani na mo tuyok karon, ako'y tuyok sa imo liog. Bantay ka, tuyo ko na ko. Kanang dugay mo hunong. Nun hawd ka na. Dere, oh, dere. Yung dugay. Lagpot mag diri sa akong Lo. tiil. Ayot na eh. Ayot na eh. Di gay mo tuyok na og dili sa simento, sa yuta kayuta man sa una magkasing. Gusto juga bardo ko na yung ulo. Bardok. Bardo ko na imong ulo la. Eh, ang ulo di lang matuyok na karon kay. Ang awa bata. Tuyo ko lagi. Oh. Na, na, na. Kumok manggod nga nung dito lagi sa Surigao sa yuta buhangin man mutuyok man. Gusto juga tuyo ko suka. Oh, man. Ay, ball, mga lods. Ya, gihawdan ka la. Ha? Gihawdan na ka. Katuyok man siya ka duha panag kuan panaghapra na iya. Tuyo ko na sa kamata. Umagpusaan ay pa. Patuyo ko na niya sa kamot la. Mura bagat babad tuyok ko siya. Lolo. Tama ko. Aron lapos ang lansan sa imong kamot. Yung musamad la. Tudturon ka pa dahil diretso sa martilyon ka pa ka ramulisit. Ano kintay at tumasa Iyang kamot. kawala o iyang iko ano nga. Ang Iyang dakpon. Tuyo ko lagi. Bardo ka daw. Ah. Sa inyong panahon la, unsa may mga dula sa una la? Kariling, Unsa man na? bagol. Karang. Dili, kariling Bardo ba? kay tapoy. Bardo kay Nya, kanang biko. Sige. Biko. Biko ba kanang mag-ana, ana? Mahangad ka, biko ba? Magpika Biko na. cross. Ha? Nagpika ko sa mo ah. Kaya mo dahon sa dahon ang isulat sa semento or Dili, eh, ana ba? Ana. ay baglisan gyud yuta. Ana, ana, tong on. Nya, ana na pod. Ana, ana. Itsa tong bato. Ah, lagi. Biko. Unsa pa man? Ano yung mga dampa Skipping sa rope. Naid naid. Naid Julinay sa una la wala. La bardo. Naa, plastic ko. Unsa bardo ka na iwak. Ayo sa. Plastic ko. Sipa-sipa. Yeah, batal. Bantay lang ako. Guglay ba? Bardo pa. Bardo pa ninyo na diya. Bro, buka. Unsa la? Pag tumatumban gani ng ako ang alabate na piang yun mo. Mo di na la. Papa man nagtanaman na. Uy, Dijay. Si Lula na po eh. Tanong na. Dugay lang pumuturok na ano no. po'y, wa man po'y bisbis. Si Papa lagi nag. Tuyok ka, tuyok. Unsa man ang bardo? Wak dapat kwaon na. Igo ni. Ah. Kabubangan. Maigo na nga buak na. Mga kasing uban dagan Kay maigo na nga dagan kuan ba. Kay mabardukan maanang iyang kuan lansang. Buak mo na maigo. Siya pagkaigo anak nga mura maglibat. Di ara diri ang naara diha ang kuan trompo to adito ang bagbagdok sa Tawi-tawi. Cebu. Maigo ang bata ha. Awa diha kay. Sa deday. Taw-taw. Oy. Oy, ayaw, lagti. Ayaw, ayaw, lagti. Sulod sulod. Hindi. Ah, okay. Hapit, hapit. Ngano man dito og mosabod to imo. Masulod man. Masulod siya aban. Oy, oy, wala ni tuyo. Tuyo kay. Bye. Tuyo kampong sa La istorya gud tong kuan sa lagi gilapuan nimo ang lastiko. Sa ako mga bata sa una kay di man lagi masugo. Nya ako gitula na ako ang plastiko nya. Mo'y ako gi butang og di arang. Sud-an mabahin ma yabo lagi na diha. Ma, Laay dura. Bang tama-tama ka na la. Ito, laway. ora og kuan ako kita kay higop higop. Higpa na kay mao man ijo ko ang nagtapok lang ng plastiko perting daganan dili na mo mga sugo. Way kahoy, way tubig. Ah, nakahigop jud si Kiking. Kay siya may kinamugangan. Kadto sa una, stricto man to si Dilpen kay si Kiking nanguha man sa bulsa kay kana lagi ang kabit. Ang kwartan sa iyang papa. Sus. Unang di na jud siya maghilabot kay gitudtod og martilyo hinlisit gud ni dugo. Hindi na jud manguha. Daan giing na nabitaw na sila jud sa dili jud magkuha sa kwarta lagi niya kay kuan ah, di maminaw. Nagluka pa na. Tikasan kayo. Tikatan. Tikasan daw la. Di nakakabalo. Robo ako. Wa jud mo nagkaigo nila kuan na tulo na ka oras. Wala. Wala. Sunoy! Butal, mantuwak! Sunoy! Pakita. Dili dyan sa kabaw. Tuyok man gamay. Tuyok gamay. Basta. Si Ipoy din ni apo po ni Lola. Anak ni Uncle, igagaw na ni Wako. Anak ni Uncle nga anak ni Lola nga tag-iya ni balay. Pero dabawin niya man ni si Ipoy, dabawin niya. Batal ba? Dahil mo lugbati la oh. Eh! Uy. Ala. Batal, maluwag! Hu! Uy! Kung ikumpara si si Wako la sa tanan nimong apo la. Siya buang. Tanan apo siya ray badlungon siya ray naggrabe katapulan. Ay, suguon nimo katong gikan sila panganigo. Ako pagkabo isa dito sa Kasi mo kilid. sa Kasilyas pagkabo wa kay way tubig. Suguon ko nimo napiang ko sa barko. Naning kuan akong dinhi oy napiang. Naundaon ako pagdala di ka daog ah dito pa bitaw lakaw iska adlaw. Wa man lagi napiang. Kaya lagi kayo. Gusto mo ng pinapihi? Migo. Lakso. Alay. Wag kulor. Tanaw, diya. Diya. Migo. Iya ka. Migo malagi yan ah. Eh. Langkat, pambugal-bugal. Sila langkat. Oh! Wala. Bot-bot kung wala. Kaguktok. Dili jud nimo duyot kay nang imo lansang. Waan ulo. Ambling eh. Amo sa Agi cellphone may mag-una sa mga bata pa rin sa una. Agi cellphone may magdula. Human naman ang trabaho. Sila la. Sila karon kay sugod man pa human pagmata. Naisa na karang naanay mga cellphone karon. Ah, magabi dugay pa matug, tag alauna. Ingkog at tag kuni alauna naman wa pa ka matulog yapon, sige kun. Wa ang kana mabuta na inyong mga mata kay aron di inyong mama. Kagkuan cellphone wa mo sakit sa inyong mata. Lo, tanggalon Nya din siya pag eh. mata La, tanggalon din dito sa adto sa alas 11 sa udto na mo mata. Ug salig man pag ingon ana kay wa may mga trabaho. Kami sa una magmatngon man mi kay ayo ang kiwis-kiwis. Karon mga bata karon na may kapuslanan. Si Wako la. Ayo lay gayon magbuak og kuan fluorescent. Pulisin, pulisin. Ang bildos fluorescent ba isagol sa kape. Karon maghiyos. Maura to among vlog, mga katikpik. Naot nga malingaw mo. Ang pin ang amping mo kanunay. Di na maglisod yung takalitok yung mga katiktik ng hungaw na atong ngipon ba. Sa gikan Mami, na de. gikan na sa Malisi ka, ngipon, malisi ka, pangagata. mulang kengkeng, yung kang guna. Ang begi, sawi na si you. Ooh, yeah, ratatata. I'm begging, begging you. I put you loving, baby. Mura na siya buang kanta lang siya gahat nga wa sa kuan. I'm begging. Nagod. pa na riwak. Wak, patayo pa na riwak. Aron makasapan mo ni Auring diri sa sikan. Bakit nagtuyok-tuyok mo din eh. Sige na la, bye-bye na, bye-bye. Bye-bye. Sana.